And of course, Red Dragon Meat Shop, mga baying hapit na mag-abre. Ayaw hikawi ang kahigayunan karong Marso 14. Karong Sabado na ha. Ayaw pakyasa samtang may promo pa. 180 lang ang kilo sa perna. Grabe. Joke ni ha? Grabe baratuhan ano. Ha? Oh. Luwas sa ASF. Nakanindot ani kay affordable, tatak affordable magunang Red Dragon. Bitaw magpila ang mga suki diha sa kuan, sa main branch anang Red Dragons Bansalan og sa may Matanaw diha sa Hector Shaw Building dool sa munisipyo. Magpila ang mga customer diha. Affordable man. Ya gawas nga affordable kung Kagas Cares member ka, naapag yung kay discount. Kung JFC kuan ka, supporters or Hugpong Digusinyo supporters ka, supporter, naapag yung kay discount. Barato na, discounted ka pa. San ka pa? Red Dragon na. Red Dragon Meat Shop, preskong karne sa presyong di alkansi. Opening karong March 14, Sabado, na diha karon sa Corner Luna Extension ang kanhing Bibs. Red Dragon na diha mga igalay, panagyahan ni Eric Carillo Albores Aldaba Agbon. Sir Eric Agbon, patakan mo na.